Aduna ko'y barkada sa college, giimbita ko niya mag-blessing sa ilahang tindahan. Unya, paghuman sa blessing, naaman siya'y, na siya'y pamilya, na siya'y gamay nga bata. No? Akong giingnan ang ilang anak, do not follow your mother. Ang babae akong barkada, do not follow your mother. Nangatawa silang tanan. Nga katong akong barkada, ingon siya sa ako, ikaw ba? Wala gid ka nagbago. Kaya ako magyapon siyang ginasungog. Sige pangatawa kay sige kog sungog sa iya. Ingon sige siya balik-balik. Wa gyud ka ikaw pariya ka, wa gyud ka nagbago. Si ka panungog. Kung makikita ta sa atong higala nga dugay na unsa man ang ginaingon sa ato. Naabay pagbago o sama sa akong barkada, ikaw ba? Wala gihapon ka nagbago. Nindot atong pamalandungan kining mga ordinaryo nga kasinatian sa atong kinabuhi nga mas magpaila sa atoa kung kinsa kita. Siguro kung kining ato ang kinaiya nagadala ka nato sa maayo, makaingon kita, okay, ipadayo na. Pero kung kining atong kinaiya, nagadala ka nato sa dalan, dili maayo, dalan sa kangit-ngit, dalan sa kasalanan, kinahanglan nato magbago. Sa psychology, moingon sila nga ang pagbago sa usa ka tawo kinahanglan og 30 ka adlaw. It needs 30 days, according to research, 30 days para kung natay gusto nga pamatasan bag-ohon, we have to submit ourselves. Kinahanglan conscious ta sa atong pagbago. Example, sige kag kasuko. Kung psychology ang approach, moingon ang psychology, dapat 30 ka adlaw, dili ka masuko. Conscious ka nga dili ka masuko. Unya kaluyan, kung tinuod, kung tama ang psychology, pag human sa 30 days, wala na to imuhang kasuko. Pero ang pangutana, kita, isip Kristiyano, unsa man ang ato ang buhaton o unsa man ang tawag ka nato sa ato ang pagbago. Gusto na ko gamiton ang sa atong mga pagmasa, aduna pud kitay number of days, which is 40 days. Sa atong ebanghelyo, 40 ka adlaw. Sa ato ang unang pagbasa, gipahinumdum kita sa 40 dias, 40 days ka adlaw kay Noah. Unya na ay pagbago. Kita pud karon ato apong ginasunod kining 40 days. Mura taog nag-journey sa ato ang desert. 40 days of Lenten season sa atong pagpangandam aron pagsugat sa pagkabanhaw ni Jesus. O para sa ako, dili layo kining ato ang lihok, 40 days, dili layo sa psychology. 30 days, 40 days, more or less duo lang. Mubalik ko sa pangutana, kung atong kinaiya nagdala ka nato sa maayo, o padayon. Kung atong kinaiya nagdala sa ato sa dalan nga kangit-ngit, dalan nga kasalanan, dalan nga makapadaot, mao kana ang atong kinahanglan bantayan. Paunsa man kita karon magbantay diri nga dalan. Akong balikan ang lihok sa ato ang Lenten season. Kung katong Ash Wednesday, ma-remember nato ang atong mga pagbasa, nag-ingon, nagpahinumdum ka nato, ingon si Jesus, kung maghatag ka sa kabus, kung magampo ka, o kung magpuasa ka. Kining tulong lihok, unta ang makatabang sa ato, sa atong pagbago. Nagstoryahan na imi ganina ni Father Bong. Parehas may namin nakita sa Facebook na usa ka dato nga lalaki. Niadto siya sa usa ka restaurant. Unya ang iyahang gisuot, nagsuot siya og kanang papobre-pobre siya. Paluoy-luoy siya, dala sa og bag, murag hugaw gyud kaysa. Misulod siya sa restaurant nga limpyo, fancy restaurant.
Nakita siya sa waiter. Ang gibuhat sa waiter, hunong siya. Sir, dili ka pwede diri. Dili man sa Pilipinas, sa laing nasod man. Dili ka pwede diri. Hawa, pangitag laing lugar nimo. Kunya ingon atong nagpabuang-buang ingon siya. Naman ko'y kwarta, maka-afford man ko. Hindi mo ko nimo pasudlon. Ang waiter, nag-insist yun siya, dili lagi ka pwede diri, pangitag laing lugar, layo. Pero ginakuan tog video video. Pagkahuman, gigipahawa na gid siya, kadtong nagpabuang-buang na dato, gitawagan niya iyang driver. Niabot ang sakyanan, gwapo kay nga sakyanan, pagkahuman, kuha siya og attache case, giabrihan niya og daghan kayong kwarta ang waiter. Kunya ang waiter, pagkabalo niya nga dato di ay, ipasulod niya balik. Dali, sir, balik na sir, kaon diri. Sa maong video, daghan ang nag-comment dito. Ingon sila nga, mauna ang mapala sa naga-discriminate ng tao. Daghan na sila, nagyaw-yaw sila kay they were against, murag naglagot sila sa waiter nga gipahawa tong pobre, atong nagpabuang-buang. Amo ang gipamalandungan, tanaw namo ni Father Bong. Kinsa man gyud sa ila ang naghimo og mali o naghimo og tama. Kung atong tan-awon, ang dato nga nagpabuang-buang, unsa man ang iyang intensyon. Sa sugod pa lang, gusto niya mahibalan unsa ang pamatasan sa waiter. Oh. Klaro na kayo nga, gusto niya, kabalo na siya nga i-discriminate yun siya. Ang waiter, nagbuhat lang sa iyang trabaho. Kay kung dili niya puggan tong tao, kung dili ito kabayad, kinsa may mo bayad? Ang waiter, pagpasudlo niya to, wala na yung musulod laing tao, kinsa may kasabaan? Ang waiter. So gibuhat lang niya iyahang trabaho. Pero kaning dato, gibuhat niya to para daghan siya og views. Daghag mo tan-aw sa iyahang video. Aron musaka ang iyang views, musaka pud ang iyang subscription, musaka pud ang iyang income. Ang ato ang pagpuasa, mura pud og katong mura pud tag magpabuang-buang. Kay atong tuyuon nga gutumon ang ato ang kaugalingon. Dili aron musikat ta sama kaniya. Kundili ang ato ang pagpabuang-buang nga magpakagutom ta aron bation nato kung unsa ang ginabati sa mga kabus. Aron kabaluta unsa di ay ani di ay ang ilang sitwasyon karon. Isip Kristiyano ang ato ang pagpabuang-buang nga magpakagutom unta magpabag-o sa atong kasing-kasing sa atong pagtubag sa panginahanglan sa uban. Dili lang kay magpagutom-gutom ta o magfasting ta, magpuasa ta, dili tungod kay maayo ni kay magdiet ko. Mamayat yun ko aning Lent. Kay katong Pasko, grabe akong kaon. Kani, mampapayat na ning Lent. Balik sa sarili. Kung dili ba, parehas ato, nagpasikat siya, pero balik sa iyaha siya gihapon. Nana siya'y reward. Ang atong, balikon ako, ang atong pagpuasa, mas mabati nato ang panginahanglan sa nanginahanglan sa mga kabus. Ug diha nato makita ang ikaduhang lihok sa ato ang Lenten season, almsgiving. Hopefully, if we deprive ourselves, ang atong response, paghatag sa nanginahanglan. Almsgiving. Without asking anything in return. Dili balik sa ato. Kay kabalo kita, nahatagan naman ta sa Ginoo. Naaman ta. So unta ma-appreciate nato ning lihok sa ato ang Kwaresma, pagpuasa ug paghatag sa kabus. Kining maong lihok magpalig-on sa ato ang relasyon, isip usa ka katilingban. Kining atong lihok sa pagpuasa ug paghatag, mabati o magpadayag ang atong gugma sa ato ang isig katawo.
magpalig-on sa ato ang relasyon. Gani unta, magpabag-o kanato. Ug hinaot, magpabag-o pod sa ato ang gihatagan. Unsa man ang ikatulong lihok sa ato ang Kwaresma, ang pag-ampo. Kining ato ang pag-ampo usahay, siguro kasagaran sa ato ilabi na naata sa kalisod, muila ta og Ginoo, dagan dayon tagsimbahan. No? Muluhod dayon ta, muhilak dayon ta. Pag naatay grabe nga sakit, dagan dayon ta sa Ginoo. Pag naatay grabe nga dagan ta sa Ginoo. Kasagaran ang unod sa ato ang pag-ampo unsa man. Sige lang ta og pangayo sa Ginoo. Kasagaran sa atong pag-ampo, kita ang sigigyaw-yaw sa Ginoo. Kita ang masunod. Usahay gani, mas Ginoo pa ta sa Ginoo, kay ato siyang butan. Lord, pag dili gani ko makakita og pula nga bulak diha, dili gyud na ko na sa storyahon. Away lang gihapon mi. Lord, kung dili gani, dili siya muagi diha sa kanang tubangan, wala na forever. Butan nato ang Ginoo. Usahay mas Ginoo pa ta sa iya. Unta kining panahon sa Kwaresma, sa ato ang pagbag-o, unta sa atong pag-ampo, karon ang higayon nga paminawo nato ang tingog sa Ginoo, unsa ang iyahang kabubuton sa atong kinabuhi. Mga igsuon, siguro kani nakoy usa ka recollection gihatag eskwelahan, nakoy gipangutan na teacher, murag every year na sila naga Lenten recollection. O pila namang kinsa man ang pinakadugay na diri ingon tong usa ka teacher. Ako, Father, 35 years. Proud kayo siya. 35, taas po tong isa. Father, ako 38. Nya katong isa nga naghilom-hilom ana tong madre, Father, napay mas dugay 40. 40 years. Anak ko sa iya, Ma'am, unsa may 40 kapag bag-o nga imong nabuhat? Ni-smile lang si Ma'am. Unta mga igsuon, kining pagsaulog nato sa Kwaresma, tinuig nga pagsaulog, unta mas nagadugay kita sa atong pagtuo, mas nagatubo kita sa atong edad, aduna po'y pagbag-o sa atong kinabuhi. Mas makita si Kristo sa inyong kinabuhi. Usahay makadungog ta, hamtong ingnan, mura man ni siyag bata. Basig wala pa nagbago. It is a challenge to us that hopefully every year na ay magbago sa ato. Unsa man ang atong kinahanglan bag-uhon sa atong sarili. Sa katapusan sa atong pagpamalandong, muadto ko sa ato ang ebanghelyo. Nindot ang mensahe ni Jesus kanato. Ingon siya, nagsangyaw siya ngadto sa Galilea. Ingon siya, hinulsuli og biyai ang inyong mga sala, ug tuuhin ninyo ang maayong balita. Ang original word na gigamit sa Greek, original word, metanoia. Metanoia. Kung i-translate nato ang metanoia sa English karon, ang pasabot sa metanoia, kaning ginagamit nga paghinulsol, pagbasol, ang pasabot ani, change of heart or change of mind. Kung atong gamiton ang term karon, moingon ta, change your mind, change your heart, and believe in the gospel.
Mauday ito ang pasabot ni Jesus. Kinahanglan bag-uhon ako kung unsa tong akong gusto nga panghuna-huna, akong gusto nga bation, ako ang kambyuhan ug ipuli kung unsa ang iyahang gusto. Kining atong lihok sa Kwaresma, magtudlo lang ug magtabang lang sa ato. Pero unta mga igsuon, dili ta matapos diri. Kay ang gusto sa Ginoo, kung unsa ang maayong balita, maoy atong ipuli sa atong kasing-kasing ug huna-huna aron makita sa ato ang panginabuhi. The greatest challenge is for us to continually listen to the message of God. Continually listen to the good news. Pero dili kaayo tatig simba. Dili kaayo tatig pamalandong. Sige lang tagyaw-yaw sa Ginoo. Unsa atong ginabuo sa atong kasing-kasing. Unta mga igsuon, sa atong parokya, daghan tag lihok nga ginabuhat, daghan tag mga activities nga ginabuhat, aron makatabang sa ato, sa atong pagbag-o. Kining tanan ang tumong aron ang Ginoo, si Jesus, magpuyo sa atong kasing-kasing ug makita sa ato ang kinabuhi. Amen.